Padayon ang pagpangita sa 26 anyos nga checker sa mga kargamento sa usa ka international cargo vessel human kini mahulog samtang nilatay sa hagdanan pasaka sa maong barko nga gaangkurahe sa kadagatan sa Talisay. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Sukad sa miaging Biyernes hangtod sa pagkahanay ning balita, wala pa makit-i sa search and rescue team sa Talisay City Coast Guard o sa Special Operations Group sa Coast Guard Station Central Cebu. Si John Carel Romano, 26 anyos, taga-Dakbayan sa Subo. Si Romano nga usa ka checker. Natagak samtang gasaka sa pilot ladder diha sa international cargo vessel nga gautaw-utaw sa kadagatan sa barangay Luok, Dakbayan sa Talisay. Trabaho unta ni Romano ang pagsusi sa mga karga sa international vessel. Natagak kini ni atong Pebrero 20 pasado alas 9 sa buntag. Daling gitabang sa mga crew sa barko ang natagak nga checker o gipaybaw usab dayon ng Coast Guard. Apan wa nila hikiti si Romano. Yang tugi sa dagat ni Lukso. Unfortunately, pag Lukso nila, wala na nila nakiti ang biktima. Kumbaga, murag pagkahulog niya, murag na diretso sa unload. We are not sure because we are still conducting an ongoing investigation. But we are suspecting paghulog niya ba, naigo siguro siya. Then unconscious, we did not see him na nag-float or naglangoy-langoy. So that's the reason we also immediately deployed our divers. No? Apan ang Joint Search and Rescue Team mihunong tungod sa kabaluron ug kakusog sa sug sa dagat. Gipadayon nila ang search and rescue operation nitong weekend hangtod karon. Apan napakyas gihapon sila. Nagpatabang na usab sila sa mga bantay dagat ug mananagat sa silingang mga lugar kung aduna bay mabangalan nga lawas. Samtang nagpadayon usabang investigasyon kung aduna bay manubag ug kinsa ang manubag sa maong insidente. We are still conducting an investigation on this matter, ma'am, and then we cannot really say as today kung may accountability, no? If ever we will find any negligence na on the part of the crew or the gamit nga ladder galing ngayong isakan. Oo. If there's negligence. Pero up to now, ma'am, ongoing pa ang atong pagkandak sa investigation so that there was negligence on the part of the vessel or kung asa man ang negligence. Uban ni Clans Gabutin, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.